na sa Balingwan. Sa silangan misubang ang adlaw, kahayag sa among lungsod nga maha. Hello guys, welcome back to my page and to this video. Gibati ko ang tanan nga kalipay sa araw ng Balingwan 2026 diri sa Misamis Oriental. Katawan karong adlaw, katawag sayo puno sa paglaom, kulor sa bandila nagdan-ag sa dalan, araw ng balinguan atong sa ulugon. Hey, balinguan, garbo sa Misamis Oriental, sayo. Grabe kayo ang tanan gikan sa Flowbill Parade hangtod sa Grand Concert. Bisan asa ka moadto diri sa Balingwan, makita nimo ang kalipay sa mga tao. Ang pagka-friendly o pagkausa sa mga taga Balingwan, dili nako makalimtan gyud. Bisan ako lang nagtan-aw, gibati ko nga bahin ako sa ilang pamilya. Viva! Viva! Og syempre dili mawala ang mga kompetisyon, mga barangay ug eskwelahan nga grupo nagprepara gyud kaayo. Ang ilang mga costume kay gihimo gamit ang lokal nga mga materyales ug ang ilang sayon nagpasabot sa atong kultura ug kasaysayan. Sa kinatibuk-an ang araw ng Balingwan maoy tawhanong pagpasidungog sa pormasyon sa lungsod sa Balingwan. Naglakip kini og daghang kalihukan diin makita ang mga koloradong kostumbre ug industriya sa lungsod. Kulturang grupo ug ang float nga nagrepresentar sa kasaysayan ug boxing competition diin ang lokal ug bisan mga bisita nga boksingero nagindayog sa ring aron ipakita ang ilang kahanas ug makadani og daghang manonood. Paglaom nga walay kahuman. Hey, balingon! Araw ng balingon, sasayaw ug kanta atong ipadungog sa kalibutan. Viva! Viva! Nalingaw ba ang tanan? Kung naamoy gayon nga moani diri sa Balingwan sa sunod nga araw ng lungsod, ayaw pagduwa-duwa, pag-enjoy gyud mo.